Metro Cebu gibaha. Landslide na hitabo sa Sapangdako ug buhisan dam miawas. Mga numuyo sa ilawom sa Taytayan gipang-anod. Mga lugar nga dunay mga sinkhole gipabantay sa paghulpa sa yuta. 17 anyos nga estudyante sa San Carlos gipatay dihang nag-inusara sa ilang balay. Bodyguard sa konsehal sa lungsod sa Carmen gitudlo nga mastermind sa pagpanuli sa upat ka mga Chinese nationals. LTO nagpatabang sa kapulisan tungod sa pagkawagtang sa mga piyesa sa mga sakyanan nga ilang gi-impound. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan. Georgia nagkagubot ang mga lunglupyo nga nagpuyo daplin sa sapa sa Metro Cebu. Dihang miawas ang tubig ba sa pagbunok sa kusog nga uwan kagabi. Pipila sa mga residente, labi na mga menor de edad ang nangaanod sa sapa apan dalirang naluwas sa mga rescue groups sa Dakbayan. Ang aksyon gisundan ni Leslie Caminade Vistil. Usa sa mga miawas ang Guadalupe River nga miresulta sa deriyot pagkaanod sa pipila ka mga tao. Ilawom sa Colon Bridge, dinhi sa Dan Pangariban Corner Colon Street, adunay 7 ka pamilya ang namuyo ilawom niining Taytayan. Pipila kanila naanod apan maayo na lang kay nakakupot kini sa tubo ug pisi. Usa sa mga naluwas mao sinang Maria Luisa ni Duata nga adunay 4 ka anak. Ulahi na kaayo nila makita ang kusog nga bulog sa tubig nga midagayday gikan sa bukid. Dihang nadala sila sa tubig, nakakita sinang Luisa og tubo nga mao iyang nakuptan ug wa gyud siya mibuhi nini hangtod nga tabang siya. Nangayo kong tabang sa mga kauban ako, tabangi ko ninyo unaha ang akong anak. Kay kung di ko ninyo matabangan karon magpaanod na lang ko. Akong una-una magpaanod ko, maigo magi ko sa kahoy. Mga to nga, ning kapit na lang ko taong tapiti nga digi ko mabuhi. Digi ko muhi, akong una-una, digi ko mabuhi ani kay nga bahala na digi ko mabuhi. Kung buhi ang ko ani nila, naara na nila akong una-una, bawa naman ko yung una kay ning luya naman ko ma'am. Galim ka akong anak kamagwangan 14 anyos, ning hawak sa akong liog. Tungod sa mong panghitabo, nitagam si Nanay Luisa og wa siya planong mupuyo og balik ilawom sa Taytayan tungod sa trauma nga iyang nasinati. Kung una-una ma'am daw nakadanat na kami kahit ingon ana nga ano't apat na makuan siguro kung may mamatay na ba. Ang kakulang kung naay makatabang sa amo bahala na unsa diya bahala sa baboy among puyan batanalang kami kapuyan tapito kami ka pamilya. Makita sab niining usa ka amateur video nga diriyot gyud madalas sa kusog nga sug sa tubig kining usa ka lalaki apan maayo na lang kay nakuptan kini sa mga mitabang nga residente. Usa sa mga naluwas si John Rorespe alias Luloy. Kinsa mihulagway nga kalit kayo ang panghitabo ug maayo na lang kay aduna siya nakuptan nga kauban apan nakainom gyud siya og hugaw nga tubig sa sapa. Dugay mo nakasaka kay sangkayan. Nakainom kag tubig. Kainom ito. Gusto mo pagkaluwas. Nikupot ko itong lalaki. Ang luwas mo ito na. Pipila sab ka mga bata ug batan unang naanod ang wa pa maka-recover. Samtang aduna say batang gidala sa tambalanan nga nalakip sa anod apan naluwas ug nakainom sab og tubig sapa. Dinhi sab sa Kinalumsan Bridge, misa ka sabang tubig nga miresulta sa daling pagbakwit sa mga residente. Maayo na lang kay way nadala sa tubig ug naangol sa maong insidente. Dali sab nga may pahigay og rescue operation ang kabombiruhan og disaster team. Human adunay usa ka tiguwa nga paralisado ang wa dayon makagawas silang Pinoy-anan. Dinhi sa White Road sa Barangay Inayawan, usa sa mga man-made footbridge gibanlas tungod sa kusog nga bulog sa tubig. Posibleng di na sa babalik ang maong footbridge tungod kay ang lunang agianan paingon sa footbridge pribado. Kuan naman to siya, puthaw, yan ay kahoy ba? Yep, rasin kusog siguro ang sug sa tubig. Yeah, may overflow man gid ko no. So kana mo na siya ang situation. Matud pa ni Konsehal Dave Tumulak, ang chairman sa Disaster Risk Reduction Management sa Dakbayan sa Sugbo, ilang pugson sa pagpapahawa na ang mga taong namuyo ilawom sa Taytayan. Dugang paniini nga wa sila magkuwang sa pagpahimangno sa mga tao nga di mo puyo ilawom sa Taytayan. Apan dunay uban kanila nga maglisod sa pagpangita og panimay, mapugos na lang sa pagpuyo sa Taytayan. Gani nagplano si Tumulak nga mohangyo sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo nga mugahin og di mo minus 20 ngadto sa 30 milyones pesos nga kantidad sa kwarta aron makapalit sila og luna para sa mga taong namuyo ilawom sa Taytayan. Ang atong sugyot lang, atong hangyo lang sa Konseho Siyudad Sugbo, katugutan kita. Ang Cebu City Disaster mo gahin og dakong pundo para sa pagpalit og usa ka yuta nga adto didto ipangbalhin kining mga panimay nga naa manimuyo, naa magbarog diha sa mga kasapaan.
kay dili ta mo tugot nga simbako mahitabo na sad ang pagsaka sa tubig baha, magsige lang tag rescue. Sakto ta sa pahimangno, pero karon ato naging kung mahimo makahimo ta sa pagpwersa na gyud sa atong mga residente. Sa higayon nga makakita na ta og luna. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil. Mga lugar nga adunay mga sinkhole gipabantay batok sa pagkahunlak nini panahon sa ting-uwan. Giawhag ang mga barangay sa pagsusi sa ilang mga hazard maps. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit. Bisan pa sa sunod-sunod ng mga pag-uwan, way nadawat nga report ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa mga katalagban nga nahitabo sa mga kalungsuran sama sa pagbaha ug landslide. Ang operations head sa PDRRMO miingon nga nakatabang og dako ang kanunay nila nga paghatag og advisory gikan sa Pag-asa ngadto sa mga LGUs matag karon og unya. Importante sab niining panahona ang hazard mapping aron mapangandaman na daan kung unsang lugar ang peligroso panahon sa ting-uwan. Ang mga tao on ground no sila magbuhat sa ilang risk assessment o hazard identification kay sila mismo nagaibaw kung asa dapita o unsay nahitabo diha lugar. Gipahimangnuan sa Kapitolyo katong mga lungsod nga dunay sinkhole sama sa Badian, Moalboal, Santa Fe ug Argao nga kanunay alerto labi na kun mubunok ang kusog nga uwan tungod kay posibleng muhulpa ang yuta. Ang sinkholes kung imong tan-awon by geological formation kung maiagian sa tubig hulpa gina. And then kung di nato na siya i-identify ahead of time, nga di nato atagan og saktong aksyon, posible nga ang kanang mga tao diya matugtahan gid. Gimonitor karon sa PDRRMO ang mga bukirang dapit sa lungsod sa Bolhoon, Tuburan ug Danau nga delikado sa mga landslide. Padayon nilang awhag sa mga mulupyo nga namuyo duol sa danger zones nga mobakwit panahon sa kusog nga pag-uwan aron malikayan ang disgrasya. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Natabunan sa landslide ang dalan sa barangay sa Pangdako, Dakbayan sa Sugbo. Ang mga barangay officials nangayo og tabang sa City Hall aron kaagian ug balik ang ilang dalan. Kini ang giaksyonan ni Ray Pasaporte. Ingon ini ang sitwasyon human ni dahili ang yuta nga nitabon sa karsada dinhi sa Sitio Baksan sa barangay Sapang Dako sa Dakbayan sa Sugbo. Mga kahoy ug punuan sa saging nangatumba sa pagdahili sa yuta kagabii. Gumikan sa kusog nga uwan kagahapon. Si Nestor Mancia tanod sa barangay niingon nga iyang gihawanan ang karsada nga nababagan sa mga kahoy. Nakadungog na kong istorya gabi nga nahunlak na ni kahapon sa hapon. Niya kay di man ako ari dire gabi kay Jotis sa barangay. Apan gumikan sa bato ug yuta nga nidahili, di niya maato ug hawan ang tibok karsada. Hinungdan nga nangayo sila og tabang sa City Hall aron padad-an og bakho. Nakaagi ang motor kay nanghuwa man sa sundang diha sa may kananay payag diha. Na para makaagi sa kini ko yan na trap ni dire. Ang mga namuyo sa mga landslide area sa ilang barangay gipasidan-an nga dili mo kumpiyansa sa higayon nga adunay kusog nga pagbunok sa uwan. Dunay pipila ka higayon nga ilang gipabakwit ang mga lumulupyo ug ipahiluna sa mas luwas nga lugar. Kay monitor mo namin permi kanunay. Kay mo man atong trabaho nata sa barangay. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Palapdan sa Dakbayan sa Sugbo ang access road gikan sa Mambaling paingon sa SRP. Ang mga kasayuran giaksyonan ni Ray Pasaporte. Order ni Mayor Labot ana patangtang na ang Center Island kay aron mas lapad ang daan in kaso. Matud ni Attorney Ray Galon, Executive Director sa Cebu City Transportation Office, tangtangon ang Center Island Access Road sa Mambaling paingon sa SRP. Tuyo nila nga dugangan og lane ang dalan. Linyahan nato nagkuon diha ang padung sa Mambaling usa na lang kalin mahimot lang ang padung ato sa SRP kung daghan kayo tulo kalin kay duha man ang kalin on both sides. So kung mubali na sad atong kuon mao man gini ang tuyo ni Mayor nga adjustable ang ato nga mga lanes depende lang kung unsa kadaghan nga mga sakyanan ang mo agian ang dana ug asa paingon. Lakip usab sa tangtangon ang Center Island paingon sa iskina tapad sa mall. Tuyo nila nga muluag ang dalan ug kaagian sa mga bus nga musulod ug mugawas sa mall. Ilang gi-inventory ang mga tanom sa Center Island nga maapektuhan aron mangayo sa Department of Environment and Natural Resources sa pag-ibot niini.
gitanaw nila gapon pila ka buok niya karon gasugod na sila og ugkat. Magpabilin nga maagian sa mga sakyanan ang dalan, samtang ilang trabahoon ang pagtangtang sa Center Island. Sa samang higayon, supak usab sila sa pagdugang og mga taxi units sa Sugbo. Di kumbinsido ang CCTO nga nagkuwang ang mga taxi units dinhi sa Metro Cebu. So far, wa mo gitay dita nga magkuwang pre ang punto sa diha. Dugang nga mga sakyanan kanang 2,500 nga mga taxis nga atong na hibaw-an nga mo i-request. Dugang ng traffic. Mo ginay labing klaro. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Buhisan Dam nag-awas-awas sunod sa nasinati nga sunod nga mga pag-uwan sa milabay nga mga adlaw. Kinigiaksyonan ni Ryan Sorote. Miawas na ang Buhisan Dam ug mao kining gibantayan og isusi karon sa MCWD human sa pagkusog sa uwan kagahapon hangtod karong adlaw. Apan ilang gipanglantawan nga ila kining susihon ug bantayan gumikan sa ipanglantawan nga pagkusog sa uwan sa sunod nga mga adlaw nga moresulta usab sa paday nga pag-overflow niining maong dam. Milapas sa total capacity nga 10,000 cubic meters ang Buhisan Dam ug miawas kini sukad kagahapon. Matod sa Metropolitan Cebu Water District, way hunong ang ilang pag-release og tubig paingon sa Buhisan River ug sa Tisa Filter Plant. Gihunong usab ang paggamit sa deep wells ug bugtong ang dam ang ilang gikuhan sa tubig aron ma-release ang tubig ug masiguro nga luwas ang mga namuyo duol sa dam. Ni overflow man, what we did is gitry pag yun nato og control ang overflow sa tubig by releasing more water sa Tisa Filter Plant. Matod sa MCWD nga ang uwan nga nagsugod pasado alas 2 kagahapon ang mipuno sa dam sulod lang sa pipila ka minutos. Daling mitingog ang alarma sa dam pag-awag sa mga residente nga magpalayo sa sapa nga mi-release og tubig hangtod karon. Sa nakalabay nga semana kapin 1,000 cubic meters na lang ang tubig sa dam tungod sa El Nino apan dali kini nga misaka sa sunod-sunod nga mga pag-uwan sa nakalabay nga mga adlaw. I think the volume of water from that rain gahapon was more than the 2,000 cubic meters. Gibantayan sa MCWD ang dam sa posibilidad nga masubli ang talagsaong kakusog sa uwan kagahapon. Matod sa MCWD nga naa sa danger zone ang mga balay duol sa dam o sa daptin sa sapa apan nagmagahi sa pagbiya ang mga residente. Gawas sa mga balay duol sa dam, dunay 2,000 ka mga balay sulod sa 3 easement zone sa sapa hangtod sa Barangay Tisa o Kinalumsan River sa Barangay Mambaling. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Usa ka tinun-an sa University of San Carlos ang gipatay sa iyo kaganihang buntag sud mismo sa ilang Pinoyanan sa usa ka subdivision sa Barangay Suba, Masulog, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang kapulisan padayon pang nagtuon sa posibleng motibo sa krimen. Ang detalye sa report giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Dinhiniining panimalay sa Corinthians Subdivision, Barangay Suba, Masulog, Dakbayan sa Lapu-Lapu, napalgan sa amahan ng iyang anak nga babae nga wa nay kinabuhi ug dunay hikot sa liog. Si Karen Kay Montibon, 17 anyos, usa ka tinun-an sa San Carlos University sa kursong BS Accountancy ang gipatay sa wa mailing mga tawo. Giyong napuno sa bunog ang upper portion sa lawas sa biktima, ilabi na gyud ang dapit sa naong. Base sa impormasyon nga nakuha sa Hepes Kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, mibiya ang ginikanan og igsuon sa biktima ni anang sayo sa buntag. Pasado alas 7, giingong usa ka lalaking nagmotorsiklo nga adunay angkas nga babae ang mihunong atubangan sa panimalay sa biktima. Ang duha pulos nagsulod og full-faced helmet. Matod sa pulis, posibleng giguyod ang biktima pinaagi sa paggunit sa buhok niini ug giguyod paingon sa taas nga bahin silang panimay ug didto gipatay ang biktima. Din gihiktan siya og wire sa plancha sa buhok. Pag-abli, istorya, nisod na. Wala nunggal nga screen, sir, commotion ng mga wala. Mismo ang pinaka-dikit nga joining. Kaya matod pa nila, dahil buhok murag i-drag siya pa doon sa taas. And they are trying to look something. Nakuha gikan sa lawak sa biktima ang iyang DSLR camera ug iPad. Nagduda ang pulis nga posibleng dunay importanteng suda maong gadget, sanglit kadtura ang nawala gikan kanila. Ang nawara yun nga items, iPad o camera, which is personally owned by the victim. There are a lot of valuable items there. Nawa gikuha. So from that, the way I look at it as an investigator, there is something na recorded ato. It's either on sa camera or sa iPad nga itisado itong gikuha.
Muna na itabo da. Wa man, it's not, we cannot say nga, it's a case of robbery kay doon na pa may mas mahal pa nga mga items dito sa sulod sa bahay. Si Radok nagkanayon nga anaa sila'y lead sa maong panghitabo apan wa pa'y matumbok nga suspect. Nagpaabot pa sab sila sa resulta sa autopsy aron masayron kung gipahimuslan ba gyud ang biktima. We have lead, we have also clue. When we talk about lead, we are referring about information about. But as to the identity of the suspect, admittedly by this time, mapata. So sa inyong himuod nga investigation, sir, maamot mo sa eskwelahan? Sa mga classmates? That is one thing, yan yata na instruction sa, I will not give detail on that sa follow-up. Pero that is one thing, yan yata na instruction sa ang parents nga mag-isuon sa dito. Agig seguridad sa subdivision, girelibo na ang karaang gwardya human kiniwa mituman sa ilang palisiya. Nasuta nga wa ma-record sa gwardya ang pagsud sa motorsiklo nga gisakyan sa mga suspect. Ang bago nga kuan, ang bago nato nga mga guards gipa-implement strict implementation gyud sa regulation sa association nga i-screen kung kinsa tong mosulod usa naka-notice mo usa na lang ka gate giablihan para na pag-control sa mga tawo nga mosulod ug mugawas. Gikondina sa mga Carolinian o mga classmates sa biktima ang nahitabo kang Karen, pinaagi sa paggamit og hashtag nga Justice for Karen. Hustisya ang panawagan nila karon, pahimangno sa kapulisan, magbinantayon kanunay sa kadudahang mga tao. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil. Bodyguard sa usa ka konsehal sa lungsod sa Carmen nadakpan sa kapulisan. Kinigila nga mastermind sa pagpanuli sa 4 ka mga Chinese national sa amihanang Sugbo. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rusit. Way nahimo ang 26 anyos nga si Gelson Enriquez human kini gidakop sa hiniusang pwersa sa kapulisan gikan sa Provincial Intelligence Branch ug sa mga pulis gikan sa amihanang Sugbo. Si Gelson kinsa bodyguard sa konsehal sa lungsod sa Carmen gidakop human giila nga mo'y mastermind sa pagpanuli sa 4 ka mga Chinese nationals netong Sabado diha sa Barangay Curva lungsod sa Medellin. Gitudlo siya sa kaugalingon niyang igsuon nga mo'y nagdrive sa van nga gisakyan sa mga biktima. Matud sa pulis, tataw nga kakonsabo ang duha ka magsuon. This form part na ang iyang allegation is he was part of the planning and the one who masterminded on this robbery incident is his own brother, which he said na even during sa heist good ang iyang brother ang na-identify niya even though it's wearing bonnet pero na-identify niya nga iyang brother ang nga dito. Nakuha gikan ni Enriquez ang duha ka wig, duha ka bonnet, duha ka full-faced helmet, usa ka kalibre 45 nga pistola ug usa ka 9mm pistol ug mga buhing bala. Gihimakak sa dinakpan ang alegasyon siyang igsuon sa iyang kalambigitan sa krimen. Sasayaw to na ako sa una. Pero unsa man imong gihimakak nga na-involve ka aning pagpanulis? Tinuod. Kasong robbery ang atubangon sa magsuong Enriquez. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Mga illegal gambling machines na kumpiska sa mga sakop sa Waterfront Police Station atol sa gipahigayng Saturation Drive kagabi. Usa ka wa nagpailang tao ang misumbong sa mga pulis nga subling naghitak ang mga illegal gambling machines sa Arellano Boulevard. Gusa daling mipahigayon og operation ang kapulisan kagabi. Dito ilang nakumpiska ang 5 ka mga bingo machines, 5 ka video karera ug 6 ka mole-mole. Matud sa hepe sa Waterfront Police Station, hingusgan pa nila ang paggukod sa mga illegal gambling operator sa ilang dapit. Sa mga balita sa gawas sa nasud. Usa ka tiguang patay sa wildfire nga milamoy sa 400 ka mga balay sa Lakeport, California. Ang disabled nga tiguang babay wala naman nakagawa sa ilang panimalay nga daling naabtan sa kayo. Ang Valley Fire nagsugod niadtong Sabado ug mikatap ngadto sa community cluster sa bukirang bahin sa Napa County. Napugos sa pagbakwit ang libyoan ka mga residente. Nagpaabot ang opisyal nga musaka pa ang gidaghanon sa balay nga naabtan sa kayo. Ang wildfire giila nga pinaka-destructive nga miigo sa United States karong tuiga. Misaka ngadto sa 15 ang patay ug 5 ang missing sa pagbaha sa Utah.
Lakip sa nangamatay ang unom ka mga bata. Duha ka sakyanan ang nagdala sa kusog nga pagbaha. Usa sa mga sakyanan adunay 12 ka mga pasahero. Sumala sa usa ka saksi, kini mao ang pinakadako ug pinakagrabe nga baha nga iyang nasayran. Tulo ka mga tawo nga nagsakay og sakyanan gikatahong missing hangtod karon. Laing flash flood warning ang gi-issue alang sa pagbakwit sa mga residente duol sa mga sapa. Ang kagamahanan sa Indonesia mugukod sa mga tawo nga responsable sa forest fire nga miresulta sa pagkuyanap sa aso hangtod sa mga nasod sa Singapore ug Malaysia. Kasagaran sa mga forest fire sa Indonesia may tabo gumikan sa gihimong clearing alang sa mga bag-ong plantation sa Sumatra ug Borneo. Adunay tulo ka mga dagkong kompanya ang gidudahan sa mga tinugyanan nga mao ang responsable sa pagsunog sa mga kalasangan. Ang Singapore mitanyag na sa ilang pagtabang sa Indonesia sa pagigbatok sa forest fire. Apan ang Indonesian government mibalibad tungod kay duna sila'y igong kahimanan sa pagpatay sa kayo. Hinuon mohatag kini og impormasyon sa gihimong investigasyon sa Singapore sa mga kompanya nga responsable sa forest fire. Ubos sa balaod sa Singapore, multahan og 2 million Singapore dollars ang responsable sa haze pollution sa Singapore. Laraw karon sa Barangay Dulho Fatima nga ipang-relocate ang mga mulupyo nga nagpuyo kilid sa sapa kininunot sa hulga sa ilang mga kinabuhi tungod sa pila ka adlaw nga way huno nga mga pag-uwan. Ang detalye sa mga balita gisundan ni Ryan Sorote. Padayon ng pag-monitor sa mga opisyalis sa Barangay Dulho Fatima sa mga namuyo kilid sa sapa sa sitio Kinalumsan tungod sa padayong pag-uwan. Sawa pa ang pag-uwan kagahapon sa hapon, gipahimangnuan na daan sa barangay ang mga namuyo kilid sa Kinalumsan River nga magmatngon og kun mahimo muhikling na lang sa luwas nga lugar. Dunay pipila ang ni-evacuate sa barangay hall apan namali ra gihapon pagtuwak sa uwan. Tungod sa nagkakusog nga bulog sa tubig sa sapa, hasta ang mga barangay officials wa na mamiya sa lugar pag-monitor kanila. Dugay na nga giplanuhan sa barangay nga ibalhin sa sitio Bohol Village ang mga residente nga nagpuyo sulod sa 3 meters easement zone. Kanya ka ng Kinalumsan gahapon, dito dyan may monitor may grabe hazard kay ang ilang pagpuyok. Nasayran nga wa pa ma-develop sa barangay o sa dakbayan ang lugar, hinungdan nga way kabalhinan ang mga residente. Si Catalina Uyon nga pahawaon na sa ilang gitawag nga danger zone, apan dunay pipila nga di buot mohawa sa lugar tungod sa ilang panginabuhian. Kuyaw, kay kuan man ma-overflow ang tubig. Kada uwan din na. Dili, karon ra sad siya pero nagingon baha gyud nga pwede nagyo kusugang uwan mo na overflow ang iyang tubig. Matod sa barangay, di mumino sa usa ka libo ka mga residente ang namuyo kilid sa Kinalumsan River nga konektado sa Buhisan River. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Land Transportation Office nagpatabang sa mga pulis tungod sa pagkawagtang sa mga pyesa sa sakyanan nga ilang gi-impound. Ang reklamo giaksyonan ni Jinky Rosit. Midangup sa buhatan sa Theft and Robbery Section sa Cebu City Police Office ang usa ka kawani sa Legal Division sa Land Transportation Office 7. Ilang namatikdan nga nahanaw ng ubang spare parts sa mga sakyanan nga gi-impound sa ilang buhatan. Hulyo 8 pa dihang nidiskubrihan nila nga may nangawala sa impounding area. Apan nasublian na sab kini kagahapon, rason nga nagpatabang na ang taga-LTO sa mga pulis alang sa investigasyon. Investigar dito. After it's mga pila ka oras man siguro to nga nakahibaw ang mga security guard, mga personnel dito nga nakahibaw ng LTO nga nanguha giuli. Dako ang pagtuos sa kapulisan nga inside job ang hitabo. Posible sab nga dili kini ang unang higayon nga gikawatan ng LTO impounding area. Sagad sa mga nawagtang mao ang ligid, karburador, alternator o guban pa. Para kandak patag para din investigation, profiling, kay posible naras sod ang naghilabot. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Wala mo endorse ang LTFRB sa pagdugang og mga taxi units dinhi sa Sugbo. Ang clarification sa LTFRB giaksyonan ni Ryan Sorote.
Matod ni LTFRB 7 Officer in Charge Reynaldo Elnar, wa pa sila mihatag og rekomendasyon aron pagdugang og mga taxi units sa Metro Cebu. Subay kini sa gipaabot nga hangyo sa mga hotel operators nga gipangaluhan sa Waterfront Hotel and Casino nga pun-an ang nagkuwang nga mga taxi sa Dakbayan. 2,500 ka mga taxi units ang gipangayo sa mga hotel operators human nakamatikod sa kalisod sa pagpangitag taxi sa ilang mga bisita. Giwat sa LTFRB 7 ang opisyal nga request og supporting documents sa hangyo sa hotel operators nga gipangayo ni LTFRB Chairman Winston Hinez. Igura i-forward sa LTFRB 7 sa ilang uluhang buhatan ang request una pa maduso sa DOTC alang sa approval. Wala pa mi recommendation kay wala pa sila gisubmit. Gitagaan sila og 2 weeks ni Chairman pag-submit sa ilang request diri sa amo. Gilantaw sa LTFRB nga makadugang sa kahuot sa traffic kung pun-an ang mga taxi ang Cebu. Sama sila og baruganan sa Land Transportation Office Region 7. Alang kanila, mas angayan nga tun-an ang proposal base sa kasamtangang kahimtang sa trapiko o infrastruktura sa kadalanan nga nagkuwang. Matod sa LTO, di gyud magpirmi ang gidaghanon sa mga taxi sa kadalanan nga magdepende sa panahon, presyo sa krudo o buwan sa tuig. We will giving the local government problems later on. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Punom ka mga job order employees sa lungsod sa Cordova na palgan nga positibo sa gipaygayong drug test. Adunay usa ka gatos sa usa ka mga job order employees ang munisipyo sa Cordova. Ang surprise drug test gihimo sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council. Matod ni Joey Herrera sa Sipadak, kini ang labing unang higayon nga mipahigayon sila og drug test sa Cordova. Mga driver, voluntaryo nga namayad sa ilang mga multa sa traffic violations, human gihulga nga maisyuhan og warrant of arrest. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Niadtong Lunes kapin usa ka gatos ka PUJ drivers ang nipatimaw sa buhatan sa Cebu City Transportation Office aron sa pagbayad sa ilang pending sa citation tickets. Gipahibaw sa miaging simana nga miabot og dulan sa 500 ka drivers sa PUJ ang napasakaan nila og kaso og posibleng malutsan og warrant of arrest gumikan sa kalapasan sa lagda sa trapiko. Pagka-Lunes, human sa balita, daghang kay nanganhi in fact. Tuyo nila nga makabot ang zero backlog policy. Kaniadto, ilang namatikdan nga yaga-yagaan lang sa mga drivers sa PUJ ang citation ticket kung madakpan. Citation ba usay ilabay pa mga tungod sa enforcer, ingon na ang citation gisiyo nila. Pero pag-adapt na to sa zero case backlog policy nga after a week mag-andam na tag dokumento para i-file sa municipal trial court in cities, nakakita na sila sa epekto kay nanawagan si Gyalon sa wa pa makabayad sa ilang mga multa sa pagbayad na niini aron dili mapasakaan og kaso sa korte. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Ilang target number of registered voters sa Sugbo nga nasulod sa ilang biometric system. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Sa update sa COMELEC. Target nila nga ma-trim down ngadto sa 5% ang wa pa makaparehistro o nakapa-reactivate nga mga botante. Pagkakaroon milapas sila sa ilang target og 4.6% na lang ang wa pa masud sa biometric system sukad niadtong Agosto 31. Nagpasabot kini nga kapin 100,000 voters na lang ang wa pa nakaparehistro o nakapa-reactivate sa ilang status. Adunay kapin 2.5 million ka mga botante ang Sugbo. Padayon nga giawag sa COMELEC ang mabotante nga wa pa makaparehistro og naka-biometrics na di maglangay-langay. Kutob na lang Oktubre 31 ang voters registration sa COMELEC offices og sa pipila ka mga mall sa probinsya. Hindi na kita maglangay-langay kay sa October, that's only 3 weeks. No? Kaya 1 week is devoted to the filing of the COC.
Labing daghan nga dunay wa pa makaparehistro ang dakbayan sa Mandaue nga dunay dulan 22,000, Cebu City 1st ug 2nd District ug Toledo City. Gawas sa pagparehistro sa Comelec offices during office hours, duna say mga pagparehistro sa mga malls sa weekends ug mga holidays. Dunay satellite registration sa Mandaue City Gaisano Capital Kasuntingan, Talisay City Gaisano Grand Fiesta Mall ug Gaisano Capital SRP kutob September 26. Line off-site registration sa Gaisano Grand Mall Toledo City sa September 19 ug Super Metro Gaisano Toledo karong adlaw. Wa mabalaka ang Comelec sa migawas nga survey sa social weather system nga dunay 15 million nga di makabutar sunod tuig. Matod ni Guhilde, di credible ang resulta sa survey nga nagdepende sa mga survey questions ug status sa mga botante. You know, any survey doon na siya plus minus error margin, di ba? So dili gid siya nga ka-specific or exact ang yung number as compared to the data in Comelec. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Solote. Hola mga kabatid, Happy Wednesday! Muhugyaw na sa tanan ang pinakabagong comedy-themed series nga ihukad sa TV5 matag Sabado sa alas 9 sa gabi ang Kano Loves Pinay. Nga gibituunan sa nagunang star sa Kapatid Network, ang komedyanteng si Tuesday Vargas. I'm Matthew. I'm Cookie. Numero 1 tumong og tuyo ni Tuesday Vargas mao ang paghatag og kalingawan og dakong bahakak sa pagpakatawa sa mga kapatid viewers. Ang comedy series magsalamin sa mga kasagaran nga kasinatian sa interracial relationships ug magsilbing eye-opener sa mga Pinay sa mga umaabot nga mahitabo kung ugaling makigminyo og foreigner sa dakong pagtuo nga mahawas sila sa ilang gihambing nga kalisod. Si Tuesday mao modala sa papel ni Conchita Evelyn Bigoy o kon Cookie. It was love at first sight. Usa ka Pinay mama nga nahigugma sa usa ka American nga iyang nahimamat pinaagi sa usa ka online dating site. Dinhi atong masaksihan ang journey ni Cookie sa paglampos sa usa ka relasyon uban sa usa ka langyaw nga di sayong sabton. Samtang di tantong ambisyosa ang atong bida kay ang Hollywood actor Lee O'Brien lang naman mao'y love interest niya. Si Lee mao'y modala sa papel ni Matthew Adams, ang foreigner nga maghatag og kolor sa colorless nga kinabuhi kaniadto ni Cookie. Good thing everybody here speaks English. I know, right? Kahinumduman nga nagsugod ang local acting debut sa atong bidang Kano sa movie nga Edsa Woolworth kung diin nakauban niya ang iyang hinigugma na karon nga si Pokwang. Siguradong lingawon gid ta sa atong mga nag-unang bida every Saturday night. Ang Kano Loves Pinay usa ka hiniusang proyekto sa TV5 o Unitel Productions nga gidireher ni Randolph Longhas. Dahil teki ako ang unang nakaalam ng dating site. Uban ang powerhouse cast nga mga komedyante sab sama ni Wilma Dasent, siguradong musakit gyud ang inyong tiyan sa kinatawa. Siguradong mahimong mas mabulokon gyud ang inyong ordinary Saturday night pinaagi sa pinakabagong happy shows nga idalit kaninyo sa TV5. Busa ayaw si Piata matag Sabado sa alas 9 sa gabi, Kano Loves Pinay alang sa lights, camera, action, showbiz kini si JP Lauquat Sera ug ang atong word of the gay nagkanayon. Ang tunay na kapitbahay hindi nilalagyan ng password ang wifi. Agay! Word of the... Wala ko na yung password. Ug may ka nga kapitbahay. Wala yung password. Di ka mabutang og password. Di tumayo among kapitbahay. Daghan man ang sa nga mo na mo yung password. Di man mo share. O, di sa kamay na kapitbahay. Ako doon ako yung word of the day. Ano sa man, Glenn? Baha. Yes. Kay nasinati na to ang daghan king baha karon sa Subo. Kahapon naabtan ko sa uwan diha sa Yes Fortuna, Mandawi. Ay that is already given murag all the time na muuwan mo baha man diha. Duha man ka portion diha nga bahaan gyud, no? Yan natunga ko. So what happened? I cannot move forward. I cannot move backward. I was pig. I don't know if I should laugh. Nababoy ko. Kung maukat to ang mabalita. Sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon, ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, Aksyon!